Ako din si Paring Lu. Ako ni si Paring Lu, guys. Mukanta si Paring Lu. Ayaw mo kaulaw nga ikaw nagsayaw, sasayaw sa bukid nun. Yeah, Idana, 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 idana. Maubya, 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 nagsayaw din sa bukid no. Yeah, yeah, yeah. Yeah, idana, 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 idana. Ayaw mo kaulaw nga ikaw nagsayaw, sasayaw sa manubo. Yeah, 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 yeah. Idana, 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 idana. Oh. Maubya, maubya, nagsayaw, may nisa kaamulan. Yeah, yeah, yeah. Idana, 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 idana. Ako naman ito. Hunsa ako man eh. Ako rin siya parang low. Idana, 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 idana. Maubya, maubya, nung sayaw, din sa kaamulan. Yeah, yeah, thank you so much for listening, Paring Lu. So, dagang salamat. Bye-bye and thank you. God bless.